Hi everyone! Let's talk about Jesus. Nung sa last time, naghisgot ta about sa kamatuoran. Ug atong nahibaw-an nga importante kaayo nga makabaton ta sa tinud-anay nga kamatuoran kay mao ni siya maghatod kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang kamatuoran sa pulong sa Dios mao di ay si Jesus. Ug pinaagi sa pulong sa Dios makailata sa kamatuoran nga mao si Jesus. Karon na pod, mga importante kaayo nga muduol ta sa Ginoo. Dili tungod kay gusto ta nga mobalhin ang relihiyon, kung dili gusto nato pangitao ng kamatuoran nga mao si Jesus. It's about relationship. Pakigrelasyon nga mao nang gusto sa Ginoo nga mabatunan sa matag usa kanato. Ug daghang mga tawo karon ang nangita gyud sa kamatuoran. Daghang mga tawo karon gani daghanang mga grupo relihiyon ang ilang gibalhinan from usa ka grupo balhin na pud sa pikas grupo because tungod kay gusto ra gyud nila nga mapalgan ang kamatuoran, mapalgan ang kamatuoran nga maghatag pud og kagawasan. The truth will set you free. Pero sakit pa malandungon nga wala napalgan ug gani moabot na sa punto nga uban nga moabot na sa punto nga dili na sila halos motuo og Ginoo. Kay nganuman ingon ang pulong sa Ginoo sa Jeremiah 29:13. Kung naa kay Biblia pwede nimo ablihon karon. Ingon ang pulong sa Dios na mangita kamo kanako ug makablagan ako ninyo sa dihang kinasingkasing ang inyong pagpangita kanako. So kung ikaw tong nangita sa Ginoo, ikaw tong nagtinguha nga makaila sa Ginoo, ingon ang pulong sa Dios, makaila lang kaniya sa dihang kinasingkasing ang imong pagpangita sa iya. Kung daghang mga tawo ang nibalhin na grupo bisag asa kay gusto gyud nila makahibalo sa kamatuoran. Pero hangtod dili ka kinasingkasing ang imong pagpangita sa Ginoo, dili gyud nimo siya mapalgan o mapaglagan. Daghang mga tawo ang nag-memorize, nakasag-o sa Biblia, gani ang uban ila kining gidebate. Pero wala gihapon nakita ang kabag-uhan sa ilang kinabuhi tungod wala gihapon nila nakaplagan ang relasyon sa Ginoo tungod kay ang ilang pagbasa dili aron nga makabaton og relasyon sa Ginoo, kung dili nagbasa lang sila arong naa sila ikadebate. Ang uban ni adto og simbahan ni simba pero dili gyud sila kinasingkasing nga musimba aron mangita og Ginoo, kung dili musimba lang sila kay naay bag-o nga sanina, naay chicks, naay uyab, o ang uban gibuhat nila tungod kay maoy sugo sa relihiyon. Mao na hangtod dili nato kinasingkasing ang atong pagpangita sa Ginoo, dili gyud nato mapalagan ang Ginoo. Mao na nga i-check ang imong kasing-kasing. Sa imong pagbasa sa pulong sa Dios, kinasing-kasing ba? Sa imong pag-ampo, kinasing-kasing ba? Sa imong pagsimba, kinasing-kasing ba? Kinasing-kasing ba nimong gitinguha nga mapalgan ang Ginoo, si Jesus nga maoy kamatuoran? Mga kung ikaw tinguha jud nimo nga makaila sa Ginoo, I encourage you, ablihi imong kasing-kasing o kinasing-kasing nga pangitaa siya. Kinasing-kasing ka nga maminaw sa pulong sa Dios, kinasing-kasing ka nga musimba o mulakang sa nga mapaduol ka sa iya. Mga kinasing-kasing ra gyud ingsoon, kasing-kasingay ra gyud ni. Ug mao na siyang pamaagi nga mahimo kang makaila ug makakaplag ug makabaton og tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Ug nindot jud kaayo nga makakaplag ka sa kamatuoran o makabaton kag relasyon sa Ginoo. Mao na nga kung naa kay pangutana, again, comment down below. O kung naa kay gusto nga atong topic next time, o naa kay na nakatunan, pwede po nimo siya i-share or i-comment. O again, let's talk about Jesus. Kay kining kinabuhi it's all about Jesus. God bless you all. Shalom.